Maayong adlaw o ganiyan na sa kita sa tuang segment but ning kayo na lahi ini sa panglaandan nga mag-interview kita og mga tao sa mga seryosong utang but ning kayo na aga to pangutana ngadto sa tuang magkita dinhi sa may Taguluan Community College kung gusto ba sila nga magtupo sa ilang uyab gamit lamang ang engagement ring nga nagpalor sa 299 pesos. Ay ma'am, may hapon. Ma'am, pwede pangutana na lang ipangutana. Okay ra. Saan pangalan ni ma'am? Shomar. Shomar? Shomar. Nag-asa ka ma'am? Taga Natumulan. Natumulan, Taguluan. Diri ka sa eskwela? Ay, dili pa. Dili pa mo eskwela? Kanang ICI. ICI. Pagkatawa, TCC sa eskwela. TCC siya. Kanang nanagaya ma'am pala pa. Nana, pero okay na sa imo nga mag-propose ang imong yan gamit lang ang 299 pesos nga within engagement ring. Okay ra. Okay kayo, wala gani problema sa kuha. Nga naman. Okay, sa ako dili mong good about sa value mong good. Basta nga kuha, basta kana bitong tagaan lang ka pudi na kabinuangan nga na bitaw. Tagaan lang ang assurance, ingana, basta kay so wag gani ko na problema sa kuha pag 50 ra gani na 50. Sering man gani. Okay na sa kuha ni problema sa kuha sir. Pero unsay imong message lang ng katong mga uban babae nga digos masabot gusto sila mahalon kay dapat daw kuno magmahal mas klaro ang love. Unsay imong message nga? Basic ko siguro sila material girl char. Nana, wala, di po na to sila mabutan o kanang gusto sila gusto. Brato, gusto nila mahal kaayo. Basta ako, okay, problema sa kuha. Nagsa pa, gisring na ikaw, basta kayo nag-propose sa kuha. Sa kuha lang din siya, di lang din sa kuhaan. Salamat na. Sige, thank you. Kamu sen kahaton. Pwede mo mangutana lang gamay. Ano sige yung pangalan? Tagasa ka ba? San Martin, Taguluan. Diri ka TCC eskwela. Kung kanang nana kayo yab. Wala pa. Pero just in case na mag-uyab ko niya mag-propose ang imong uyab gamit ang katong tag 299 nga engagement ring. Okay ra sa imo. Okay ra. Okay ra. Pila edad mo gani? 20. Ba't wala pa kasi pa nag-uyab? Na. Pero mo pa siya nag-propose. Okay, ma'am, salamat. Ay ma'am, may hapon ma'am. Okay ra. Okay ra. Ano siya yung pangalan gani? May sigal. Tagasa ka ma'am? Taga Mohon. Mohon, Taguluan. Ma'am, nalang yung pangutanan nun. Nag-uyab? Naanak. Pero ma'am, panginuhan uyab mag-propose mo tag 299 lang yung engagement rin. Okay ra? Siguro depende. Depende sa situation. Kay? Kung 299, pero naay siya reason nga ano 299, makasabot ko. Makasabot ko na kung 299 raya mahatag. Pero nakatry na ka, nakadawat kang sinsin. Hindi kang sumuyab. Wala pa. Wala pa. Sige, ma'am, salamat. Okay ra. Kasi pangalan mo? Rowana. Rowena. Tagasa ka ma'am? Yeah. Baluarte, Taguluan. No? Dili ka TCC ni eskwela. Ano sa'yo kurso mo? Education. Pero nakayab? Wala pa. Dili edad mo? 22. Pero nakauyab na ka? Nakatry na ka na yung nag-propose mo? Wala pa. Pero ma'am, what if ang imong makauyab ka din na mag-propose yan? 299 lang ang presyo siyang wedding engagement. Okay ra? Kaya nga naman. Ay para pud sa kuha, wala man sa kamahal ang kuan kanang ihatag sa imo kay mudawot lagay kog pinunitan. Katay na kog kuan na gitagaan kanang nakita ra bitaw. Okay na kay kuan na kay at least gitagaan ka bitaw iskan dili siya mahal. Sige ma'am, salamat. Salamat. Ako ma'am, send kahatol ma'am. Hindi mo ko tanong sa iyo. Like, ano yung pangalan mo kayo? Pangalan mo? Tagasa ka ma'am? Baluarte, Taguluan. Ma'am, pero sana kayo yan? Wala pa. Pero what kung mag-uyab ka tapos mag-propose siya o 299 pesos lang ang iyahang engagement ring. Okay ra ka? Gano'n ba? Gusto nga sincere siya, baliw mo. Salamat ma'am. Okay lang. Ano yung pangalan ma'am? Rian. Jian. Tagasa si ma'am Jian. Nagana ko na. Natumulang Taguluan. Ma'am, nakakayab? Nana. Kasi na mo kapagay? Paano pa magawa mga 2 months? What if mag-propose siya ma'am tapos 299 pesos lang ang kantidad sa iyahang engagement ring. Okay ra ka? Okay. Kaya nga naman. Eh kuan man gyud kung tinuod mo siya nga lab dili magbase sa value nga yang yaman.
College, ma'am. Lalo mo pangutan. Ano siya pangalan yan, ma'am? Dimple. Dimple. Taga si Ma'am Dimple. Bugo. Bugo ko, Cagayan de Oro. Oo. Diri ka na eskwela TCC? Oo. So, distansya ba? Patagan mo eskwela sa Cagayan de Oro, diri man ka? Kuan, libre. Libre. Scholar. Mas doon siya kaysa ano. Okay. Tuod, ma'am, kanang na kagayam? Menu. Minyo na. Okay, sige. Pero, ma'am, di mo ba na nag-propose din siya mo? Niagi kag nag-propose ka? Oo. Nag-propose siya? Pero pili ka tidak sa wedding ring? Actually, kuan na sa Tandoy nga ano. Wow. Atong anak sa Tandoy ring sa Tandoy. So, wala rin siya nag-na 299. Para rin kay God begin. Pero okay na sa inyo, ha? Sige, ma'am. Salamat. Ay, pa. Absent ka ako. Nalala, may mga tanas sa inyo, ha? Kasi yung pangalan niyo, ma'am? Larry Floor, sir. Ma'am, ikaw, ma'am. Kasi yung pangalan? Vivian. Vivian. Taga-asa mo? Taga? Taga Villanueva ko sa Claveria. Ulayo, no? Ba't pwede ka na eskwela? Pero, nana mo iyak? Wala pa ko, sir. Wala ka ikaw, ma'am? Nana. Pero okay na sa inyo, ma'am, nga mag-propose ang inyong just engagement. O uyab ka, ikaw po uyab mag-propose na 299 pesos lang ang engagement ring. Okay na? Ako na sa ako. Kaya nga naman. Nabilip ko yung programa, sir. Sa Sige, mga simple lang ang mga butang kayo. Ma-appreciate ko dapat. Ikaw. Okay lang yapon ko sa'yo, kay kung love di mo ay sa kalaki, anong magkuhan man mong matter man ka surprise sa imo ang ring, na ang anong promise ring kay, one of ka na sa memorable na kaya na sa babae, so ang price niya na kagili na magmatter sa Salamat. Hindi mabuta na. Kasi mabuta. Ay, taga-asa ganito? Taga Muhon. Taga-Muhon. Ano yung pangalan mo? Kristen. Ikaw, ma'am. Leslie. Isi taga? Claveria. Claveria. Okay. Sige, ma'am, ano mo iyak? Secret. Nana. Nana. Okay. Ilan ang bago ng panutay? Ha? Bago pa. Bago pa. Ikaw, ma'am? 1 month. 1 month. Papariwan, ma'am. Diyan ka or mas 1 pa? Mas. Okay, sige. Ma'am, kanang what if mag-propose nyo ang uyab? Gamit lang ang 299 pesos na wedding engagement ring. Okay ra? Okay, Roy. Masuki man ganito. Katabi itong pataban sa makaon nga tagpisa mo. Kalungot. Kato dili ka sa itong makaon. Ingon gani ni Taylor Swift, di ba? I'll marry you. Tapering. Salamat. Thank you. Tsaka, ma'am, sana okay na siya, ma'am. Kasi ganyan pangalan? Melangeline. Milangeline Tagasa, Taga Melda. Tagaluan. Pilya. Villanueva, at diri ka sa PCC? Yes. Okay. Isa yung course ni ma'am? BPN. Pero na kayo, yap? Yes. Okay, sige. Pero ito, ma'am, kung ganing mag-propose sir sa inyo, gamit lang ang tag 299 na engagement ring, okay na sa inyo, Yes. okay na. Atong kag-reaction si sir, kung okay naman daw kang ma'am. Sir, awan niya rin, kini naman dali. Halid rin. Ha? Ang kini-kini. Sir, kasi mo lang yun, sir, nga 299 pesos lang ang engagement ring, okay na kang ma'am. Ulipay. Kuhan ka lang mabisip niya ang utang. Paano nangyari sa amin na patingin sa libang-libang mga bituin? Makayar na. Salamat, sir. Daghang salamat mo to ang tubag sa mga taga Taguluan Community College, no? Taga lain-lain barangay to siya. Dunay taga Taguluan, napoy taga Claveria, Misamis Oriental. Og hangtod sa sulod gayon sa mga dapit na sab nga atong mabisitahan. Og pasalamat sabta, no? Dinis may Taguluan, Misamis Oriental, kini na lamang si Zen Kahatol. Daghang salamat. Sa kanunay, kita nagtuo ang pag-asinso ni Mohigala, pag-asinso usaba sa atong nasona. Buot sabton, kung tabangan nimo ang imong kaugalingon nga moasinso, sa malawang nga mitabang ka nga moasinso ang Pilipinas.